Before we take off, store your luggage under the seat in front of you or in the overhead compartment. Make sure that your seat belt is securely fastened during taxi, takeoff, and landing. To fasten, bring the two ends of the seat belt together until you hear a click. Hi mga guys! I'm back! Og asa ko karon na ako sa Cebu. Wala ko yung upload on diretso Cebu, no? Nabot ko pagkagahapon, January 4, mga 12 siguro to. Oh, anya. Okay ra akong biyahe, smooth, very smooth lagi akong biyahe, walay stress. Oh, actually, wag yung stress. Ang stress na ara magunanin mo, no? Kung ikaw ra may usahay, gumahimog stress. So, ako, so far, ako naman, ang ako New Year's resolution, walay stress as much as possible. So, this year, unya, moto, karon relax ko, nagka-quarantine ko, siguro ako nang gi-expect akong kaugalingon na for a week ko dere. Pero, i-swab ko sa akong 5th day, i-swab ko ni ang result daw 24 to 72 hours. So, tanaw lang nato kung mabot dahil ang result. So, I'm so happy I'm back here in the Philippines. Magbakasyon ta kay murag need ta og time sa atong family kay usa na sa ako ang New Year's resolution, kung naay time, kung naay chance, i-grab dapat labi na sa time sa atong family, no? Kawata kabalo. So, mag-room tour ta! Kay, para pang kuan sa para pang wala sa laay. Kay, naman kag 5 days na ara ka sa sulod. So, mag-vlog ta. Room tour ta, guys! Na ako sa Marco Polo, Cebu. Naka-quarantine.
murag ako nag-expect na 1 week ko dere. Pero akong sunod nga swab kay inig ka 5th day. So, inig ka 5th day. Ang result ana 24 to 72 hours daw. So, tanaw na to. So, mabutang ginag mga 1 week. So, ako na lang expect akong self nga 1 week. So, mag-room tour ta mga guys. Mag-room tour ta. Actually, duha ka bed ang naa sa ako. Dako gid siya. Abi na ako pang single ra siya. Duha ka bed na siya. Kinsay mag-expect na duha ka bed ang ihatag. Unya, naa siya'y resting chill na chair dere. Nangawa kong view. Not bad, diba? Na muna siyang Marco Polo condominium, muna akong silingan karon. Diba ang view. Dili kayo siya nindot igagabi kaya alam niyo naman wala dili pa siya complete ang suga, no? Gamay ra siya ang hayag, dili pa man tanan siguro ang naay kurente go. Unya kato siya, tawang kanang taytayan mao na ang new bridge. Naman kayo na di kayo makita na, diba, na ay bridge din ha. Mao na ang bago nga bridge nga nag-function pero nahumana na siya. Unya na dere pod ay foggy manggod ganina kay dili foggy, klaro pod dere ang Mactan bridge. Pero karon foggy. Oo nga, klaro na siya. So, ano siya? Bed. Duha ka bed ako kayo. Kaya ka nang na ay chill nga place. Na siya dere pasigaon na to. Na siya mag-office table or unsa na siya makeup table. Unya na ari TV nga pa ko naka-on kay wa ko kabalog ng function ba. Unya mabutangan siya malita. Yang nakanindot pag-abot na ko na siya water. Na siya usa ka galon na water. Tapos lahi pag yun ang kada kaon ninyo na apay bottled water sila nga ihatag. So digid ko mahutdan og tubig, di ba? Muna siya oh. And na ay ko andari, na ay sa amin. Na siya wardrobe. Na siya cabinet. Mahal ko po na siya. Na siya pwede safe. Other na mga cabinet ako siya. Another yung fridge. Amot ka on ba niya? Ay, on man. On siya nga walay sulod. On niya, darita sa bathroom. Ako sad siya. Tanan na siya tanan. Kung makalimot mong dala sa inyo na siya tanan. Na siya. Shower. Towels. Na siya guys. Ang nakakuan dili ko ma-board. Kaya at least na ako'y view. Higda-higda ko dari na. May view dari. Kaya na pag mata na ko nindot kaya akong view na sunshine. So, I'm so happy I'm back! Finally! After 2 years. Last na akong ulit. 2019. Dugay na kaayo. This time, more on family ta kay wala ta kabalo sa wala ta kabalo sa kalibutan na unsa na ni. So we have to spend more time sa family.
For more than a month. Na ako dari for more than a month. So, I'm so excited to see my family. So, mauna na siya, guys. Dili man siya bored ay kaya na may music, at least nadala na ako akong laptop. Nagdadawa yun ako akong dado ng laptop. May ganyan ako nadala kay at least na ako yung music. Diba? So, thank you guys sa pagtanaw sa sunod na sad.